Kapobre, it's me, the organic peace. Hello mga kapobre, big shout out ni Christy Galsado ba nun? Og ni Irene, kalimot magos pangalan og big shout out ni Simply Dimple, si Mami, ang among inahan sa kuno na panabang sa Majesty. So niya tawag ko sa kuan sa kilid lagi sa mall, diri ko sa Alwada Abu Dhabi Mall. Kaya wala man tayo signal mga kapobre niya, kabalo mo sa akong kinabuhi taon karon nga nagbantay kog bata. Wala pa tayo internet niya, luoy kay tanan mi. Wala mga kapobre, ang life na ko karon sa ako ang pagpanarbaho sa ako ang bagong amo nga buutan may nun akong amo noon, pero kay kanilang ibago pata bawo biya mo bago pata magpakuan pagita taon ta wa nato pa sila mailhig sa usat-usa. So buutan man kay sa ulo paminaw ha, buutan maitag dila mausap. So mga kapobre, lisod kay akong kinabuhi sa akong pagkakaroon nga nagtrabaho na ko kay sa tinuod lang sa niaging mga buwan makapatuyang ko guwayti tungod kay ako'y trabaho 7 months ba ako ay trabaho taon karon kini ako bago taong amo taon perti paita mga kapobre kay maghapon itaw mis gawas niya init ra ba kay ang UAE ba ya pagtung atong mga kanang atong naong mo pay organic pa masamot pa tag kalagom samot pag init kay tanan mo samot tag organic di ba inya aw sa bagay it's me the organic peace. Peace video katong katawaan ako po mga kapobre kagutom nakaganiya buntag pag ko kakaw kano nangako ra taong gitira-tiradahan prutas niya nangad tumiskop sa kong alaga ng balit mig apple watermelon wa ko'y kon kanon lagi kay late naman sa kukukuan wa ko nakakuan wa ko sa panganay nakabaon lisod ni kinabuhis pobre kay kinahanglan gitaong tamulihok kay sa umapod nga ang Pilipinas nag-asa man sad nato kitang mga OFW. Ako lang gipayo sa mga nag-OFW ha ay as on my experience niya English to ha. English words sa ako lang taon nga na experience mga kapobre 17 years ko taon panawagan din ako sa mga OFW unta kamo mga sister and brothers peace be with you. Paminawan ninyo dear Charo mao ni ang akong kinabuhi sa pag-OFW 17 years taon ko sa UAE wala ko'y ipon unya kuhan kanang saba nakaipon man tuod ko pero perting gamaya pa in town since 2020 hantod karo wala pa pagitaon na ako nahulugan ang akong bangko mao ni akong problema Charo gusto sa ko muuli sa Pilipinas di ko kauli kay tungod wa putay kwartang ikapalit og ticket tungod aning atong pandemic kini atong pandemic Charot. So mga kapobre kay bawo na mo unsa akong mga problema daghang ko gibitbit nga problema gibao gilugdo og karga. So ako ra gitaw ni mao ni giingon nga ako ra gitaw ni gidalag katakatawa kay kun di na ako ni dala-dala katawa nga akong problema matay atakihon kog sayo mamatay kog sayo tabla pa ko naigo og kanang bid ko. So gibaliktad ako ang naabot nga katalagman ha. So lisod sa mga kapobre kung di ko maningkamot kay nabi pa ko ginikanin nga nagsalig na ako unya kinirabang Pilipinas kung di ni mo padalhan dayon og anang pitsaha mag-message na dayon ni nagpadaan mo dirigay mingon nga kumusta day na kuha na akong kwarta salamat wala unya ako ra ba taon sad kay
naningkamot tay kano nga nagduko-duko o nga nakakita og usa ka dako. So wala gitaon niya. Ako ra sa taon kung kamo diha nga mga OFW nga nagatagan mo sa inyong mga mama aw blessing man sa takaayo gud kung kita to muhatag tas ginikanan kay kana gud ang atong ginikanan gud sagrado ba na atong ginikanan blessing kay na ako pasalamat jud ko anang anak na dili mo tuko og ginikanan kana bitawng anak nga nilingi sa atong ginikanan kay naam jud anak sad nga dili na mulingi sa ginikanan jud ba naabya daghan oy kadagang anak-anak puri lang sa mulingi sa ginikanan na kanang what puri lang sa way labot ba sa nga di mulingi kanang mutuko sa ginikanan bitaw kadagang anak ka na mag-uban gani nga ang anak ang inahan giabandon na lang taon nila kana nakita din ako sa mga tulpo-tulpo di ay ginakuha nila mga ginikanan pantugra naka-abroad sila wala sila lingi-lingi sa ginikanan ay dili na maayo mapobre man tag madato di kita makalimot sa itong ginikanan kaya di kita mapurmang tao kung wata itong ginikanan diba salamat ako proud kay ko anang anak nga mulingi sa atong ginikanan mulingi ginikanan ba proud kay ko na pero sultihan tamo bisag nga nila na akong naong mga kapobre pero nga akong puso baga kay kaluoy sa akong ginikanan kay mao mabuy akong namatyag kahayag nga naglisod ba kanang lisod nga sitwasyon kinabuhi sa pobre sa una ba nga may ako nakitaan sa akong ginikanan nga perting pagpaningkamot para mi dagko para siya makapakaon na mo ligid na mawagtang sa akong alimpatakan ba nga kung sa kalisod sa una kay kung dili pa ko ingon siguro nga kuan ka ng anak kung ako anak pa ko nga matawag mi ini nato kana bitang selfish English to ha kanang sarili sa ginuhuna ba wala na mga kapobre dato na kay ko siguro na nakoy Toyota siguro karon og di Mercedes Benz kay ikaw once gud ka ikaw magsil kanang bitang kagulingor gi mo naon nga gusto ka anang butang gusto ka anang magpiling dato ka siguro magkabriin na nakoy Mercedes Benz ug na siguro ko'y balay kay di lang gini mo ba ignore lang gini mo ba nga di ka muhatag sa Pilipinas ba padaplin sa takay na tulo ka Amerikano nila ba yung mga kaybaw na mo diha padaplin sa takay na mga tulo ka ni aging mga dagko og dagko kay silang ulo tura lain sa ninyo lain sa ninyo sabutan nga niingo ko dagko ulo ako solo ba kung kuan kay madakpan yata ba may kadaot kay kung kuan pa makapobre nga akong ginahuna nga di ko muhatag di ko mulingo since pa sa akong pag-abroad nga since pa sa una pagsugod ako abroad ay dato na ko sa muay siguro dadakoy daghang mga yuta daghan ako mga kuan kay sa niaging mga tuig ba daghan kay ko kwarta pero akong kwarta gud kay ako ra man gikon-kuan ba nang kabaw na mo arang malumoy tag puso dali kay ta mo dugo kung nay mangayo so mo lagi na mga kapobre mo ni resulta karon sa malumoy nga puso wala na'y tinigom itaon luoy kayo mo ni antos mo ni resulta nya ako ra ba mga kapobre naka-realize ba yagi ko karon nga nag-edad ko og 44 pero akong naong tanawa 60 na akong daggoy bisag 15 moingon diha nga ako daw perti nagitaw na akong batia taw sa akong naong ngingnan ako sagdilan na akong naong kay ingana nam gini di nam ginawadag plansa Tinang ginawadag plansa akong naong ana na gina mingon bitaw daghan bitaw ingon ako nga naunsan makalunay natiguang naman kanya kanang nisakay daw ko pandemic ni anak ko yung kuwala ko sa pandemic nga ani nagikitong daghan ilabay sa taong katalagman niya daghang kita buhis Pilipinas so matiguang kita kasi 44 pa ko pero karon mga kapobre naka realize jud ko nga
kung ako'y mag-edad og 50, muuli na ko sa Pilipinas ag mag-happy na lang sa akong life kay life is too short trabaya niya. Wala ta kay bao ba sa kamong mga nag-abroad diha mga OFW. Ako karon kay akong edad taon kay 44 na ko, diha naka-realize jud ko nga iklaro na kong realize ha nga lisod gid ay kung kita na may idediran nata sa abroad kay makapil na jud tag English to ha. Makapil na jud ta og kana bitong kapoy sakit na atong kalawasan ug maglabad na atong mga ulo diha pa ta maka-realize nga life is too short ra gid taon. Mo na nag-50 na ko, muli na jud ko sa Pilipinas ug di na jud ko manarbaho. Ug bahala na lang gid kanina lang mag-YouTube na lang ko, iagi na lang ako, enjoy akong life this YouTube kay wala ko kahibaw kung ugma og sunod adlaw damhag kuwaon ako sa Ginoo. Life is too short, happy na lang ako. Kay kung ingon ani lang yapon mga kapobre manarbaho kung 50 na akong edad dili na ko maka-happy. Lahi jud. Mao ni akong ginahuna. 50 akong edad. Muuli na jud ko sa Pilipinas kay manarbaho, di na jud ko manarbaho kay life is too short. Mao na hinunaan nyo, life is too short ra gyud. Nga mag-enjoy ta sa atong life pinig-abot na to 50 kay wala bigo karon gani maka-realize mo ko nga gusto na kumulig Pilipinas pero unsa man naman putay daghang kay mga problema sa Pilipinas natay mga kanang kuan natay mga natay mga gikuan ba nga mga baranan mga loan unsa pa na di mao lagi sad kay nag-loan lagi po kog balay. Pero sige lang kay para sa mapuna sa akong kagmaon matiguwang ko nga di ko dugdaogon sa akong mga anak. Unya mao na kung giingon lagi naka-realize ko karon nga life is too short gid kinahanglan ig 50. Wa na di ko mabtag 50 muuli jud sa Pilipinas kung di ko mamatay. Kaya wa bitaw kibaw ugma sumusunod damhag kuwaon tas Ginoo di ba? Mao ni akong giingon nga mag-enjoy na lang sa life gyud. Di na enjoy na gid ako kung life di na gid taon mahimo. Kay kining diri wala gid ko tayo pait. Sugod pag-abroad ko ako'y pahuway si paningkamot para sa pamilya. Pero unta banay na giunta ta gani nga maglipay-lipay nako kay nagagraduate na ako mga anak. So mga kapobre, di na lang ko tason akong mga vlog ha. Sunod na lang puhon ang mag-vlog ko. Kay kabit ra taon ko diri sa internet taon, na taon ko diri sa kilid taon small. Kabit. So di na lang ko tason mga kapobre ug dinhi na lang gikutob ang ako ang mga video. Og big shout out sa akong mga kaubanan din na sa team Majesty nga lisod ni kinabus pobre naragi tawag ko diri Christy Irene Mami Dimple Mami Simply Dimple iyang channel. Big shout out ni Mami Simply Dimple. Nanta ko skilid Mami taon ni kamot taw signal. So dili na lang ko kutob mga kapobre, di na lang ako taon tason akong video kay kanang matok-an ako ni Mami ani. So ayo-ayo mo kapobre, bye mga kapobre.